Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga luhay sulab ug modot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug tugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magkakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa di pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw sa mas naandan gikinahanglan kanatong mga magtotoo ang paghingalan sa pagsugid sa atong tanang mga salang nabuhat ng adlaw. Otherwise kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Atong gawiton ang 1 Juan 1:9 nga prinsipyo, gitawag nato sa English og rebound technique. Pagpauntol nato ikas gawas paingon ngadto balik sa sulod sud sa dapit nga may gahom sa Dios. Gitawag nato sa English og operational divine dynasphere. Human nato buhata kana, kita mahibalik sa atong pakigabitay sa Dios o kita dumalahon sa Espiritu Santo. Apanalang kanimo dili magtutuo. Ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong maluluwas. Ang mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, nagkanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Karon magampot ta sa hilom. Amahan namong langit, noon nagapasalamat kami kanimo nining lain na sab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo uban sa mayong panglawas kini umikan lamang sa imong grasya, imong kaluoy, imong gugma, dili kami takos. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo nga mo lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Tangtanga ang mga babag nga ni sa mga unahuna, mga tawhanong pangunahuna, mga daotang mga pangunahuna, aron makapunting lamang kami sa imong igatudlo kanamo nga mga kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers ug atong pasalamatan ang Dios nga kauban usab kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa iyang pulong o magpasalamat kita nining atong Bible study pinagi sa YouTube sa atong ministry, Vic Malbido Evangelistic Ministry, nga dili kita takos magdawat niini kay grasya ra maning tanan. Okay, padayon ta sa atong gisugdan sa paghisgot kagahapon itong sugdan kini na og ang title sa atong hilisgutan o pagtulunan mao ang The Christian Way of Life. Okay. Sa pagpadayon, sa dihang naluwas ka, luwas na gyud ka sa kanunay. Excuse me. Let me clear my throat. So akong balikon, at that very moment nga naluwas ka, luwas na gyud ka hangtod. Prinsipyo ka na sa pulong sa Dios. Sa laing bahin, angay tang matngunan nga naay away, naay gubat o kumbati diya sa sulod sa matang magtotoo. Okay? Kaya bigod nimo, mag-aaway
magabugno ang kinahiyang makasasala o ang Espiritu Santo ngari sa atong sulod tungod kay mag-ilog man kini sila kung kinsay makaduma, kinsay makakontrolar sa atong kalag. Ug busa mo kontrol o mo dumala na unya kini sa atong pangunahuna o sa atong panlihok o pagbuhat. Matud pa diyan sa Galacia 5:17, kay ang mga tinguha sa lawas ng kaibog supak sa mga tinguha sa Espiritu. Ug ang mga tinguha sa Espiritu supak sa lawas ng kaibog. Nagkasumpaki kining duha. Busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Ang matag usa ka magtotoo mao'y sentro sa nagapadayong away tali sa Espiritu Santo o sa kiniyang makasasala. Ang unod, kung imong gipunting ang imong pagtagad samtang nagpaminaw ka sa atong paghisgot ning bahina, imong nasabtan ang tinguha sa Espiritu Santo alang sa imong kinabuhi. Nga imong katunan ang pagtulunan sa balaang kasulatan ug imong gamiton kini diya sa imong kinabuhi. Apan ang kinahiyang makasasala, moingon nimo og kalimtin na lang ng Bible ninyo. Laay ng buhata. May pag magtanaw kag TV o muadto ka was mall. Human tingali sa labihang kapuyan imong trabaho sa imong gitrabahoan. Ang imong kinahiyang makasasala tingali mo tintal nimo sa pag-ingon og unsa ka mag-relax lang una ka karong gabi na. Uy, balig og musipyat lang kag usang gabi sa inyong Bible study kay gikapoy ka. Besides, di po ka gyud maka-concentrate sa inyong Bible study. O tingali ang imong kinahanglan makasasala mo sugyot nimo ka. Di nakakinahanglan mo simba karong gabi na kay imo nang nadungog ilang sermon karon. Siguro kung nakakita ka nagdaghang mga reruns TV, di ba? Now, kung mutanaw kag mga ingon-ining mga programs TV, hindi magyo ka magduka. Di ba? Now, kung maminaw ka sa hustong pagtudlo sa pulong sa Dios, ayaw katuog mentally. Ayaw po taon insultuha ang Dios, pinagisi mo pagduka-duka o pagparok-parok, samtang nagatudlo in taon ng pastor sa pulong sa Dios. Di man nga ang Dios mismo ang nakigsulti kanimo. Pamati, patalinghog, dungga o katuni. No si Apostol Pablo, nga maong labing bantugan nga Kristohanon nga nakakinabuhi ning kalibutan na nakaila pag-ayo ning away nga nagakahitabo siyang kalag. Ug tuod man, wa kadto siya si Pablo makahimog hustong mga desisyon kalunay. Labi na sa iyang pagkabag-ong Kristohanon nga dinhalay diutay nga doktrina dito siyang kalag. Ang Roma 7:15 na kanayon, wala ako makasabot sa akong gibuhat. Wala ko buhata ang buot kong buhaton. Hinoon gibuhat ko ang mga butang nga akong gidumtan. Unsa may nakadaot. Ang kinahanglan makasasala nakig-ilog kung kinsay makaduma sa kinabuhi ni Pablo. Usahay mo daog kini. Apan matag gayon nga siya makabuhat og sa mudayon siya kumpisalo sugid o mo rebound o mo padayon siya sa pagtuon o pagkaton og dugang doktrina. Ikaw nga magtotoo, nagpaminaw nini karon, kinahanglan usab nga mo rebound, mo sugid ka sa matag higayon nga ikaw makasaha. Ug padayon sa imong pagsibog sa unahan, pinagi sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ayaw hunong. Karon, ang itang hinumduman, ang atong mga hinagiban sa atong espirituhan ng gubat, mao ang pagpuno sa Espiritu Santo ug ang doktrina nga ana-ana sa sod nato. Ang atong mga hinagiban, nagagikan sa pagpuno sa Espiritu Santo ug sa kahibalo
og nakatunan gikas doktrina sa Biblia. Ang una-una ni Kristo. Segundo Corinto 10:4 ngadto sa 5 na kanayon. Ang mga hinagiban nga gigamit namo sa among pagpakig-away dili mga hinagiban sa kalibutan kundi gamhanang mga hinagiban sa Dios nga mulumpag sa mga kuta sa sayop nga mga pangatarungan. Gipukan namo ang tanang babag nga gigamit sa mapagarbuhon batok sa kahibalo may tungod sa Dios o gibihag namo ang tanang una-una o gipasunod kang Kristo. Ang Dios wa magahangyo nga iya ayaw pagkasaha. Ang Dios nagamando kanimo. Akong sublion, ang Dios wa magahangyo kanimo. Siya nagamando kanimo. Kinahanglang mo sunod, mo tumanta sa mando sa Dios. Mantod pa diya sa Roma 6:12. Busa, ayaw na paharia ang sala diya sa inyong mga lawas nga may kamatayon, aron dili na kamo maddaog sa inyong kailibgon. Unsa may buti pasabot sa paharia ang sala diya sa inyong mga lawas? Kini nagpasabot, paminaw, kini nagpasabot, ang kinaiyang makasasala, magaduma sa imong kalag. O nga kini magakontrolar sa imong nauna o sa imong mga lihok. Nagpasabot kini nga nahigayon nga makapugong ka sa pagbuhat og sala apan sa kaulahian mapildi ka ra gyapon. Kini nagpasabot nga ang kinaiyang makasasala daw dumadaog sa away sa pag-inilugay sa pagdumala sa imong kalag. Ang Episo 5:17 ngadto 18 nagkanayon. Busa, ayaw kamo pagpakabuang. Paningkamuti noon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw kamo paghubog-hubog. Kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguha ang Hinuon ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu. Now, sa laing pagkasulti, mata kamo, wake up. Hunong na sa pagpaduma ninyo sa kinaiya makasasala diya sa inyong kinabuhi. Hinunua, pagpapuno kamo sa Espiritu aron kamo makakatuon sa akong pulong. Di man kamo masubrahan sa pagkapuno sa Espiritu Santo. Mantun pa si Episo 4:30, ayaw ninyo pasubah ang Espiritu Santo sa Dios. Kang Espiritu maong patik sa Dios. Diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Ayaw ninyo paunga ang Espiritu sa Dios. 1 Tesalonica 5:19. Tataw ang pagpadayang sa Dios bahin sa iyang mga tinguha alang sa atong kinabuhi. Hunong na sa pagpaduma sa sala diha sa imong kinabuhi. Hunong na sa imong pagpakaburong o pagpakabuang. Hunong na sa pagpasubo sa Espiritu Santo. Hunong na sa pagpalong sa Espiritu Santo. Di ba tinaw o tataw ka na? Ang Diyos nagasukna nga magpadumala ta sa Espiritu Santo. Abi nimo, samtang ang sala magapadayon sa pagduma sa imong kinabuhi. Magabuhat ka lang gyud og dautan. Makasaha ka lang gyud ug unya makasaha na pod unya makasaha ka na usab. Apan kung ang Espiritu Santo mo duma sa imong kinabuhi, maangkon mo ang iyang gahom sa pagpugong kanimo sa pagkapildi diha sa mga panghimog sa unod. Makahimo ka na sa paghunong sa imong kinadina nga magpagpakasa. Chain sinning. Ang Galacia 5:16 ngadto 17 nagsulti sa pag-ingon, kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumani ang mga tinguhas lawas nung kaibog.
Kaya ang mga tinguha sa lawas ng kaibog, supak sa mga tinguha sa espiritu, o ang mga tinguha sa espiritu, supak sa lawas ng kaibog. Now, ato ni ipadayon ugma, kaya niya painindot kayo mga hilisgutan na to. So ayaw sipiat sa pagsunod nining atong series nga pagtuon bahin ini, The Christian Way of Life. Magampo ta. Amahan na mong langit no nagpasalamat kami kanimo ni ining laing higayon sa among pagpakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Hinaot nga kinimo tuhop gayon sa among tagsa-tagsa kakalag ug nga kini among pagadawaton, among pagatuuhan, among hangpon ug among gamiton sa among adlaw-adlaw nga kasinatian sa kinabuhi. Ingon nga imong mga anak. Salamat ni among Bible study sa Vic Malvido Evangelistic Ministry. Dala kami pagwalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.